Hello mga igsoon ko din ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi nining video ha, aniya usab kami ipaambit nga na kaninyo nga mga balaanon nga mga pulong nga naagayod nahisulat sa balaang kasulatan. O karon mga igsoon, aron inyo kining masabtan ang tanan ato silang paminawon. Tama gid. Mo na ingon nga ingon sa Ginoo, ang dili gustong ang dili mangita di gid makakapla. Tama gid. Nya kato siya na nangita gid siya. Nya nalipay ang espiritu niya. Mag-imen pa mga ganito siya kay matong ganahan ako siya kay sabay gid. Ingnan ka boy, birahe boy kay ito bay. Ya ang gikuan ana, ang gwapo magada mangutana sigud sila. Mo man ang giingon sa Ginoo nga ang gisunod sa kadaghanan ang kalibutan. Pero kung naghisgot tag negosyo, naghisgot tag pataas, higot ato, daghan kay mo kubit na to ato. Labi na kung palakpakan na to sila niya to pag yun, sige tag pawali niya mangayo ta niya tapos atong pasidunggan sila. Daghan kayong mga tang na to. Mo na ingon ni Kristo. Masunod ka mo kanako, tumanan niyo ako mga sugo. Nya ako kay nakatugyan ko sa Ginoo, maningkamot ko haron ako may katungod mga liupo sa Dios alang kaninyo. Moingon man ko ninyo, amahan mao na kini ang imong tinudloan agi kanako. Amo tong gitudloan ta mo didto nga mantigo bagid mo mudamala wala day ko human gyud mo. Sa moro ta mong kakulangan. Wala gid mi ka kan gituyo pud to. Pagtulunan nakatuman gid sa among kaukuhan. Gituyo pud to na ate history. Kay kung wala pud to, wa pud tay lami sige lang tagpasigarbo dinhi. Mao gid. Mo na ingon nga nag-alagad ka. Yaman ko nga. Dangan-dangan patag pagsulay dito kay nabutan patag. Tire. Naplatan. Gituyo pud to kay siguro kung wala pud ta didto, nagiti mahitabo ka dako. Mao gid. Sasakyanan. Na magito ingon ko, oy, nininggit sila. Oy, pagampo hinuon mo sa Ginoo. Pasalamat mo sa Ginoo. Mo tong ingon na. Nya, digsinggit ni wala na pasalamat sa Dios. Ilan ang gisinggitan ang Muna ang number 1 na di ba sa balang kasulatan, paglipay mo kung anaakan ninyo ang mga pagtunay, ayaw mo kagool, kaya gisulayan mo. Iya, mga tao di naman musugot anak, kaya gusto di sulayan. Tanan tao wala kayo nagatuo sa Ginoo, di ba? Ditsog patay, di ba? Bula-bulahan itong nagmasakiton, kaya kung nagsakit na po, minaw naman to sa espiritu mo na rin, kasagalang naan sa tuwa din katong nagmasakiton. Okay. Ya, maminaw, niya pag ayon na, ingnon na po tagbad kay atong paampuod, atong pabuhaton, oy pagay pasaylo sa imong kinikanan, nya mga anak dahura inyong kinikanan. Musuko mga anak. Nya mga kinikanan pasok ang mga anak. Musuko pag kinikanan mga anak, dili man. May katungod ka mo badlong kinikanan. Pero kung kahig ulo imong anak, ay nga lang imo lang patyon. sila na manubag. Sila manubag anak. Nya bana taho higugmaan yung asawa, di ba no? Nya asawa tahora inyong bana higugmaa. Mao na ang lisod kay dawaton sa tao dan nungga og boy di ba? Mao na ang diri ko magsulti ko kay maghilman ko nya maayo sila di na sila mo balik kay walihan ko nun ako. Wala naa man sa balaang kasulatan mo na karon daghan kayong mga tao nga didto mo sip-sip sa inang agalon nga tawanan. Kay ingon man nga kao na mo ani ampo na okay na maluwas na mo simba. Tinuod na. Simbahan, ang simbahan manggod bangkiti na kung nagtapok ta diha muratag nagpakumbira. Pero tanawa karon ang atong mga kadaghanan sa simbahan. Di ba? Imbis nagkumbira ta sa pulong sa Dios, nagkumbira hinon ta sa tawhanon nga pulong. Tama? Nagsige no tagkatawa sa kasaysayan sa nagwali. Tama? Tama. Sige no tagkatawa sa atong mga sala. Tama? Asa naman tong pagkabalaan din na. Wala na malandong. Asa naman to ang ato ang gipasidunggan? Nga ikaw mahinoy gipasidunggan. Nga iniglakaw hinon to si awa sa nagwa. Di ba no? Kamo na lang anak timbang-timbang. Nya Ginoo ang ilang gihisgutan. Si Awas pare. Bahala na kay gigamit pod na sila basi kung mao ni ako usahay karon isog naman ko magsulti dili man pod ni bagay nga masuko sila ani kay mitras na pata sa kalibutan ang maminaw nato wala man ta nagahukom may paglaom bata napatay kinabuhi nya kung mahukom po ta anak nila basi gigamit sila para kanato kunang ayaw mo mong suko nila ay lang sa sunda mo tagingon sa Ginoo nga
tahora lang ang namunuan. Sila may namunuan, sila may naikatungod. Ayaw lang sunda ang ilang daot ang binuhatan. Tama gid. Manang fight karon, manang magilak ko boy kay say mag-goal kay ko Papa Jesus nga nung diniman ako man imong pahilingon pa guniton patan-awon ko kini sa balid pa ang siya nabunyagan sa espiritu nga wala man ko'y katungod. Ningon siya tungod kay ako kaniadto kinsa ako kaniadto mausab ako sa kong pagbalik. Katong tao nga naa sa ubos. Kay wala may tao nga gamiton sa pinasinunggan. Mga mini propeta pasahagod na tanan. Kanang mga tao nga inana pasagdayon nang na sila kay sama ni Paraon kung wala po na sila dili po ta maligon, di ba no? Dili po ta makita. Mo na makadungog ini atong gipasa karon kay gihangyo man ako ni sa espiritu nga dili man ta magsaba-saba sa kadalanan, dili man ta makagputambong sa pagkigpulong, di ba naamna sa balang kasulatan, dili man ta makigdebate. Ang iyang giingon gamita ang gigamit karon sa kadaghanan. Mao ni nga ato ang cellphone, YouTube channel. Mulanog ni sa tibok kalibutan. Kami itong social media. Ay kung ris ako mulanog magid din di ba? Kusgon magid ako. Nya katora pong mga tao na sa tuod. Nya ang mga tao nga dili gusto sa Dios, dili wala na kaila kaniya magpalayo nato. Mao nang ubad nagdibak nato iyang tagbad. Nya sila pud na ang walay bili nga bato sa amahan nga bilihon kanato. Kay once nga ingnon tag biyayon nga mga badta kita nagpakarong ingnon nagpadis-dios kinsa ang nagpadis-dios katong kanunay yung gisubornuhan sila ang nagpadis-dios kay sila kuno ang gitugutan labi na karon no sa vlog karon kanang mag-blessing kay magdibangon na sa mga tao makadungog mga tao ani kung nakaila sa Dios manuol mo nang sige kog hangyo sa Ginoo ipadala lang namo dili kay dili namo tanan malukop para ganyan naglakaw na pud ko ganiya nakatambal na pud ko dili nako tanan mahikap kay kung hikapon nako sila matingala sila ug tan-awon nako sila ingko taparan lang nako sila ug tan-awon nako ilang kasing-kasing ug una-una umingo amahan makakita unta siya kanimo butar kini sila makadungog unta sila kanimo bungol kini sila ambot ipasabot nga bungol kana ganing wala nakabalo sa balaang kasulatan kay nagsigsimba pero wala nakasabot sa tinuod nga simbahan ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing kung nahigugma kasi imong kaaway nakapasaylo ka sa nakasala kanimo nagtuman kasi ang sugo anaa kanimo ang espiritu sa Dios manang gito na tudloan ta amahan namo tanawa nagsigig ampo amahan namo pero nakabalo na ang nagkanta ni ana ug nagampo ang iyang pagbuot wala no Wala gyud. padis-dias man na busa ko magampo kamo ana ha pamalandungi sa ninyo limpiwi sa inyong kaugalingon Ginoo pasaylo ako nakasala ako ganiya ug magampo mo tumana to ayang pagbuot na dapat gyud isulti gyud ang naa sa balaang kasulatan kay mao man na ang gamiton sa Dios nga ihusay ka nato di ba nato ang pulong mao yun ihusay kay si Kristo didto na nahiusa na sa amahan o sa anak og mobalik siya dinhi siya na ang mahukom pinaagi siyang gibiling nga pulong ang New Testament ang Old Testament iyang gikongkreto gibadlong manggani niya ang naikatungod kaniadto basahon na unta na sa balaang kasulatan nga pare karon ang mangutana daghang mangutana na po ana nang pangtan-on ng anak nila kay naabagi mga tao nga naay mga garbo gusto sila makigdebate oy tumanaw na to ang giingon ni sa Ginoo ha nga dili ta makigdebate kay maglangay-langay lang ta anak nila kung dili sila gusto itaktak ang atong mga biya kanila kay daghan pang mga tao nagkinahanglan mo na dinhi mo na ang kasagaran pakitaon din sa espiritu mo usab ko katong mga tao na sa ubos kay ilhon pod ang katong na sa taas mutuo ba sa labing ulo tanawa daghang nagsulti pero tanawa gud ang ato ang maghiskot man panagway ni Hesus o ni gamit na magayta sa iyang panagway ni gamit na ta sa mga pulong na iyang pulong pero i-scroll lang na sa mga batanon o katong mga tao nga dili gusto pero kung TikTok gani para sa kalibutan nun kay libgon o kung sa diha mao hinuon ang gisunod sa kadaghanan ug datuman ang gisunod sa kadaghanan busa ani boy dan kana salamat gyud sa nagdawat nato dito nakaambit sila pero depende na po sa ilang pagbuhat sa atong gibilin kanila mo ang balaang pulo ang balaang kasulatan kadukan gyud nato ang Dios niya
ipadayag gid nato ang kamatuoran kay mo kanay maghatag nato kagawasan. Ako sa lugoon lamang inyo maginang sinati kay niadto ta dito wala tay salapi igon salapi. Tinuon na ay mga tao nga nihatag ka nato o nilawat ka nato nakauli kita dinhi. Unya walay dato nga dili makahatag o walay pobre nga dili makapaambit sa ihang mga kusog sa tawanon mo nga kasagarang pobre pinangga pa sa Dios kay siya man ang makahatag og panahon. Ay ang mga dato kay busy naman sila mo to nga gitagaan pud og ingon ni Hesus nga mahatag lang mo sa nagkinahanglan labi na katong nagawali nga nagalimpyo nga wala niya gigamit sa iyang kailibgon. Para sa tuwa day, makita man ninyo wala ako gigamit. Bisag mga tao di atong gitambal, welcome kung mga sila o kaon, kung naikan ang kaon. Nakita magid ninyo, 7 katuig na ta. 4 na katuig sa atong sakripisyo haron magpuyo ta kasama sa Macedonia. Kay may katungod kung makighusay ka ninyo og ang espiritu, makighusay ka ninyo kay ato amang gipuy-an. Mapud karon na nakighusay karon ng espiritu ninyo kay ato amang giak padulong na punta sa paglakaw na to sayang sugo ka na to. Okay raga? Yeah. Okay ra mo. Ayaw mo kaguol kung adunay mga nangaluya. Nya tabangan na to ang nagkinahanglan. Mo to gani nagalakaw ko ganiya. Sikirat na pod akong gidala si Martin. Kunya na may mga balao dito ta makasulod sa ospital. Mo tong gipangayo na pod nako. Maayo lang siya. Kung masabtan na untata sa mga tao makatabang untata kanila unya sila na pod ang maningkamot na makadawat pod sa ganti sa atong gipangandoy. Una nga ayaw mo kaingon ha nga nalangit na ta ayaw mo kaingon nga pinangga na ta sa Dios samtang buhi pata dinhi sa kalibutan kay kalibutanon pamanta ang maningkamot pata sama ta sa nagdagan ni salmot sa lumba sa dagat. Kay kung magpataas na punta, ipaubos ta. Yan, sige po ingon, kami ang pinili, iyo. Ang Diyos magpili, dili ang tao. Kung ako ang nag-ingon ninyo nga gipili ko kamo pagdala dito dili, ang Diyos nagpili. O na nga daganta din ang uban moingon po nga takauban, ang uban po nga dili mo ingon kay busy nakasabot ang Ginoo niya na. Dili ta maghukom. Kaya naghukom paghawak man usab. Basta sa mata sa mga karnero magbalantay sa karnero tabangan ang nagkinahanglan kung saan tawag sa espiritu sa tuwa kung ang mga tao na kinahanglan nato tabangan nato siya dili lang tabangan sa tawanon kay wala man tay banti nga na may mga tao nga mga kwartahan mohatag nato dinhi ug ang naayo sila mohatag ato nang itabang ato sa kinahanglan unya kay pigado man ta ang ato alam makapaambit ta sa hiyas maghatag sa Dios kanato. Tama? Tama ka. Alagad. Asa ta, taman. Mao na ang pasabot. Mao na ka na ang success sa itong kinabuhi. Salamat sa naminaw kung ato may gipaambit gid nila aron masabtan ang tinuod nga espirituhanon nagatiman nagaalagad. Ang Dios, ang espiritu magpili dili tao. Manang ako, hait gid akong mga sinutian labi na ta sa itong YouTube channel. Say magkilakbi ako. Kinsamang ko Ginoo. Hait na siya sa mga tao po na dili pa kasama sa kinay sa bata. Tama? Mo na iyon niya. Kasama ang kinay sa bata nga badungon mo dili na magdumot. Pero ang tao dai garbo. Naay gamay istorya, daghan ang korek, pero maigo siya, mangita siya lusot og mulabay og daotan nga na kaninyo. Dili ka nato mulabay daotan niya ningon Ginoo. Biyay siya. Kay naglangay-langay lang na. Itaktak imong mati ang biya kaniya. Tama? Kan-an ninyo kung pakanon kamo kaon kamo. Pwede na sabot pakanon gani mo og pamalikas pagpatas kada. Ihapulas ninyo na. Pasaylo asya. Nya biya kaniya. Ingna amahan pasaylo asya kay wa siya nasayod siya ang gituan. Tama? Tama ka. Kung nasayod siya, mingon sa amahan ipahamtang kanila ang angay kanila. Naman na sa Biblia. Kung makaya ninyo. Kay ang Dios, ningon ra ba ang Dios? Kung kamo nagabuhat nga nakatuman sa sugo, ang Diyos mamati ka na to. Tama? Tama ka. Kamot ta ha? Okay lang nga nagsulti ko na
nagigusay ko ninyo na ay mukagol kung natay mga lapses pareha po na din sa ato ang pag kinamoy bisan ako kanang nagahilak ko kay kasagaran lapses na ko kanang dili ko magsulti kay maulaw ko kay ingon niya ko nga nagpataas-taas ang pag-Ginoo pero siya man ang nabandon ako. Pero wala gyud sa wala na sayang ato ang mission dito kay kani naghandom pa man ganito sila nga kung kano sa tama kabalik dito. Kana lang ipangayo na ko sa espiritu kay pobre man gyud ta. Mga 2,000 gyud ang pasahe na dito. Nya wala man tay sakyanan. Madungog na kung ilang pangampo na dito pero mo na ang kung siguro kung ang Diyos na mohatag sa mga taong nahigugma nakasabot makaadto kita dito. Dagko namang mga cancer ko dito dagko na to. Pero kung maabot na yung panahon na nila, di man ta makasumpayan na nila. Kaganihan gani dito ko sa hospital. Wala man ko gipasulod dito. Di alam po ko sa gawas. Loi ko atong mga tao nga. Dagko na kayo og mga gasto. Gusto ta kumutabang po sa mga doktor pero di po sila makasabot. May kaya lang ko sa Ginoo gamita ang ilang mga kamot sa mga doktor na maayo ng mga masakiton na nakinanglan. Pero ang problema manggod kay una-una manggod kasagaran ko nagtambal mga doktor kwarta manggod. Manang dili pud madungog ang ilang pagampo. Manang say mamatay na lang. Ay ihatag kay Cesar ihatag sa Ginoo Nya to una na to ang ihatag na to sa Ginoo pagatiman, pagsakripisyo, pagpaulipon, pag-alangkat. Wala ka na ko na o bandi pero kung makatag sila nato kita na po yung mahibalo magpaambit na to soban yung mga manay dili masabtan sa tao kay dili nagalit palakpakan wala man tay balaod niasa naman to ang atong pagtuo manayingon si Pablo pakita daw ko sa inyong pagtuo nga walay buhat kay pakitaon ko kamo sa akong buhat nga doon ay pagtuo bisan ang mga nag-vlog nag-ingon nato kada otandre pwede na ko na sila ingnon basig ingon kinsa pa man ang nasa taas dito ang ako napigino pakita daw ko sa inyong pagtuo nga walay buhat na sila buhat mana naglabay na to dre gusto ko mo ani diri kay dili maglikay ko humana ako sa mga simbahan maglikay ko kay maulawan gud sila kay ang tanan naa sa balaang kasulatan naghangi ko sa Ginoo sa espiritu manang magkurog ko magpugong ko kay huyang pugo kinsa kuno ko niya sila taas sila sa tawanon dili man ko gusto makig-away ni anhi ko dinhi gidawat ako ni espiritu huyang ko sama ni Kristo pero si Kristo hait ningon ni siya nga wala ako ni anhi sa kalinaw kundi espada ambot ipasabot ako gigamit hait og sinultian pero ako nagpuyo kalinaw mapot si Kristo kaya ang Diyos Aman bara ibara ngipon sa ngipon mo ko na pagbalik ni Kristo laglagon ang mga laglagonan manang sige kong hilak makita ko sa kong pamilya din palayo lang ko kay makita na ko ang mga tao na giling la sa mga taong nagpakaroon lang isa lang ang Diyos isa lang makaluwas dili tao kanang nag-ingon nga hatag mo kay maluwas mo dili ang nagbuhat og balaod gawas balaod sa Diyos nagpakanaog sa Diyos di ba nana ano man nagbuhat sa balaod gawas sa balaod sa Diyos nana diha sa balaang kasulatan mga nangadaghan kayong reliyon nagsiginog debate tungod kay naa sila filosofiya naa sila dalan kumbaga naa sila iling na basahon ang title human unya daghang sumbingay nga gibutang dito basahon ang pangayoon sa espiritu apan dili man gud sa espiritu nga gugma mahigugmaon ang ilang gipangayo kay sila mismo wala naman po nahigugma sa ilang gituduan tama pero kung nag-alangkat ka nahigugma ka ang magtudo niyong espiritu gugma niya kay natudo man ka dito wala man ka nahigugma wala man ka nagpakaon o ka nakalakay-laki ang espiritu nga naa kanimo iya sa kalibutan kasabot naman na sila anak sagdain na lang na sila kay pangitaon na to ang gusto ka na to dapi ka na to ang dili gusto makigbatok wala na pasabot na kita makigbatok kanino kung dili makigbatok sa kaalam sa Dios og tuiso nila kini pinaagi sa kaalam sa kalibutan kay kining mga tawhana di ba naanas ba lang kasunod kining mga tawhana nagpasigarbo nga sila maalamon po mga kabos po ning ukan tama na nya kita ay lang magpasigarbo ka ba kung duha og tulo ka pulong dili mo dawat biyak kay musuko ang Diyos
Kay maglangay-langay na mo, daghan pang gustong matanaw, daghan pang gustong mamati. At ta sa mga tao nga madlokon sa Diyos. Dili madlokon sa tao. Masagi ingon sa Ginoo, ayaw ka mo kadlok sa makapatay sa tao, makapatay sa inyong lawan. Kadlok ka mo sa makapatay sa inyong espiritu. Amen? Diba? Napay pangutana? Nya ako halimbawa og night mga tao nga makasabot niya nga atong panagkuan karon. Rihanay bahin aning atong pag-mission nga kuan. Nya og nay mahungyo sa tuwa ba kumbaga mga bisan og kabos ba o mga adunahan ana magpatambal. Pwede na to na sila doon na dito. Gipangalan ako na sa espiritu kay dili man gyud ta di man ta pare sa una nga maglakaw ta kay bisag maglakaw kay ta di na natakalakaw. Kaya ngayon sa unsa karon mausab karon unsa kani adto mausab karon sa to pa buti pa sa buti Kristo kay kani ato naglakaw ta sinilas ang atong gigamit ni Papa Jesus sa una nagsakay og mga kuan unsa makaron atong gigamit di ba mga sakyanan nya ka tawanon pamo nang akong giingon na kung adunay nahigugma bisan katong mga nasa OFW na ana dito kung makatag sila sa ato adre kita na may ako na may ang espiritu na may mopahilo na ana kung nahigugma na to magpadala sila dinhi o unsa ilang ihatag amo na siguro ng panahon ng basinasa ng kinanglan na to makatag ta kanila kaya ang tao si Kristo mugamit man sa taong nahigugma nya kaya ako nakatugyan man ko sa Ginoo tanawag gud tanan ako nga mga propeta tanan ako nga kaakuhan na ako nang gihatag ngadto kaniya ako na pud ana ang maghatag sa mga tanang kinahanglan wala kamo paningkamot pud nga makadawat pud mo kay mao tong giingon nga ako ganiya walay dato nga dili makahatag walay pobre nga dili makapangpit kung nagwali ta nagtambal ta nagsulti ta sa kamatuoran ang mga tao po nga nitabang ka nato nga naluoy o nitabang nato nihatag dinhi makadawat po sa ato ang mga kinugihan wala ta ingon nga ang espiritu mao nga liupo ngadto sa amahan tama no Tama. ang pitik sa espiritu nanas wala ang kasulatan nga nasa ko nang dili man niingon pa dias ko kay siya man nagimala mo na say mo hilak ko kay na mga tao nga akong itambalan makakita man katong nasa ubos dito tamo to sa wala pahimala-himala. Pasabta na inaay mo tabang na to. Kasi ng mga pari, sama ko di Kwan, di ba si Kwan to, si Josue sa una. Nitabang siya sa ang sanga. Kaya makasabot sila na. Kung magpaubos lang sa lupaon ng garbo. Karon manggod kay itong naagi, panahon manggod to sa ni Papa Jesus. Pwede pa siyang kapiton. Karon kay panahon man sa Espiritu. Tanawa ang kalibutan mo, uyog-uyog na. Di man na makaya nila. Mga kapamalandong na sila na kung mutabang sila na to makatabang to sa nagkinanglan ang gibuhat lang sa tao sa una hala sigig patikos ang gobyerno gano'n man na ang imo lang katungdanan mo na atong katungdanan ang karon na pagtambal sa mga masakiton laki-lakihi ang mga piangon paim na ang mga giuhaw pakan ang gigutom pasud ang dumudong ako ato na magihubad sa espiritanong gasa kung ipalo na nila makasabot sila na na naman na dili naman dagoy ko kulang ninyo kay ang tanan nga hubad na aman dito niya ang espiritu pod nagagad pod na siya kay pag palaluman ang atong pagtuon niya sige tao pasa dito mensahe kay kita raman pod ang nagbalik-balik dinhi hindi maabotag sa kagatos hatud kalahapon usay mas 50 hapon na ata dinhi di ba matingala mo nga naigo pod ay gyapon no katong uban sana lang tong wala dinhi bulahan tong kanunay nagmata nagtukaw mo na importante nagtukaw kay kada hapon nata din nakapakaon ta sa to ang espirituhan mo ang pulong Diyos di kay nagampo-ampo tag amahan namo niya wa ta kabalo sa balaod sa Dios di man no mo na din nga gabasa tapit before onya mag-prayer ta na sige tag ampo amahan namo niya wa ta nagabuhat mo ingon ako mo tong pag-ampo ni Kristo itudlo dito sulat ni Mateo ug Lucas mo di ba moingon lang siya matuman ang pabot simbahon unta ikaw mo ra man ang importante nga pag-ampo nga magluhod kag taas kayo pero wala ka nakatuman sama to pa 10 no
Ato naman ang gi-explain. Balaan ka ng mga santos kung ato ang gibuhat ang iyang kinaiya. Magon sa man na nga daghan kay na dito pero kita mismo nagsip-sip lang ta kay wala ta nagtuman sa iyang pagkabalaan. Tama no? Kita po magimala. Sila naluwas. Paghimala pud mo sama ka namo. Tama no? Sip-sip na siya, pares-dias na. Wala nga gusto ta ko na itubagan isa pare wala kayo na konkreto nilang sa tong santos. Sige lang, nakabalo naman na sila anak. Pero maningkamot manggod ang pagtuon sa tawanan, garbo manggod ang gamiton sa Dios sa dautan. Kay iya man nagahom sa ato naman gi-explain na dito. Iya man sa gahom samahan. Kay gitugutan man samahan ang dautan aron butintan sa mga taong maayo. Sige lang kay kasi gigamit pod na aron mapataas ta niya base sila na pud sunod ipataas basahan ng malakang kasulatan. Okay? Kina. Sa pa paano pasalamatan na nato ang nagdawat. Salamat sa nagdawat among katapad na mo nga gisakyan kung nakailan na mo. Salamat po sa naghatag og mga maayong mga pulong nakigambit na mo og kadali o katupong uban nga angay pagyud nga atong tabangan nato. God bless ang Diyos manalangin kanatong bilang.